paminaw nga po natong mga pulong sa Ginoo ug ato ning duganon sa atong dunganon sa pagbasa ni mga igsoon. Naigingon diri ang mga igsoon sa 1 Korinto 12 versikulo 2. Nagaingon diri mga igsoon, kamo nasayod sa sa mga diwataan pa kamo, ginapanag daldal kamo ngadto sa mga Diyos alam maingon nagasabisan unsang higayonan kamo kaniadto magdaldal raman. So katunggingan din sa mga Diyos-Diyosan, kabantay man magkanta sa mga revolto ng mga Diyos-Diyosan, amahan na mo na o kana pong ilang giawitan ng mamamiri. So naigingon daw mga igsoon na kanabitang kanta na kadungog lang siguro mga igsoon kanang moingon og Santa Maria. So mao na sa mga igsoon akong pasabot, magadaldal pa mo mayong gingon diri atong balikon mga igsoon. Ang gingon niya kamo ngadto sa mga Diyos-Diyosan nagaamang maingon nagasabisan unsang higayonan kamo kiniadto madaldal raman. So mo na ginampo sa mga sa mga birin hangtod karon wa gyapon na nawala, nagpadritso gyapon na og nibuo gyapon, pero lahi ng gamit ng mga tao kay kulang man sa pagtuo. Ikaya na to ng mga Diyos-Diyosan, mga igsoon o mga rebel-rebelto, kaya dili ka na makaluwas, di po na makakita, di kasimot, di mulihok, wala ang himaya da mga igsoon, kana binuhat lang og tao, pinagi silang mga kumot. So nanapoy gingon di sa Isaias, ang gingon diri mga igsoon sa Isaias 45 ang bersikulo niya 20 paingon sa 21. Unsa may gingon diri mga igsoon atong basahon, paningtigom kamo og pananghid paduol kamo sa tingog kamo na nagkagawas sa mga nasod, walay lain ikahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang lilinok nagalarawan ug nagampo sa usa ka Dios nagadili makaluwas. O tin-aw kay mga igsoon, dili makaluwas ang larawan nagidala sa mga tao na mga rebelto, kay dili kana makaluwas. Tin-aw kayo ang teksto mga igsoon. So wala day na igsoon kay dili day na makatabang. Katong giskot nako, di gid siya makatabang mga igsoon, di ka kita, di ka simot, di ka sulti. Bukbukon na lang ng kahoy mga igsoon, di gyapon na makatabang ug makaluwas. May giingon niya diri na nagampo sa usa ka Dios nagadili makaluwas. So gihimo lang Dios mo nang sabot. Ang gingon sa 21 mga igsoon sumpay, Isaias 45 versikulo 21 last version, ipahayag ninyo ang ug ipagula kini, oo pasabuta buta sila, magtigob kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon, kinsay nagapahayag niini kaniadto, dili ba ako si Jehova og walay nailain Dios gawas kanako, usa ka matarong naga Dios ug usa ka manluluwas, wala nailain gawas kanako. So mo na ang gipasabot sa atong Panginoong Dios, way lain makaluwas kung siya lang, kay siya may nagbuhat sa langit ug sa yuta sa tanang mga butang. Mo na iyang giingon diri sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kamong nakadungog ani mga igsoon sa pagbasa na po, maginulsol ta mga igsoon, musimba ta sa buhing Dios tuwa sa langit, kay ang panahon haduol na.
pagbasa buta sa Bible o magsusi aning kamatuoran mga igsoon. Kay dili ta buta, dili ta bungol, di buta amang. Pwede ta mobasa ani mga igsoon. So wala ko nasuko mga igsoon na. Itabang lang ko sa buhat sa Ginoo aron isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Mao nay gisaad sa atong mga kaigsuonan, kita iya sa Dios, katawhan ug mga anak. Kaya ang atong lawas templo sa Ginoo. So I hope kung masabtan ito mga igsoon. So wala pa ko nahuman mga igsoon na naigingon di sa Korinto 5. Kasi gingon niya din sa Korinto 5. Ang gingon din mga igsoon sa 1 Korinto 5. Nasa gingon din mga igsoon, Korinto 5 versikulo 11. Hinunua ako nagsulat kaninyo, nagadili kamo magpakiguban kang bisan kinsa, nagpakig igsuon kung kana siya makighilawason o dalo o tigsimba sa mga Diyos o tigpasipala o palahubog o tikasan, dili bisan na lang sa pakigsalo kaniya sa pagkaon. So tinaw kay mga igsuon, no? Dili ta magigsalo sa igsuon lang nato na kay ang tanan mga butang na dili mayo nasa iya tanan. Mao nay makatentasyon sa mga igsuon unta dili ta mo dahop ana, di kaya na to na mga igsoon, kay dili na mo'y gihatag sa Ginoo. Ang gihatag sa Ginoo mao ang maayo sa lawas. So unsa migingon di sa Deuteronomio mga igsoon, Deuteronomio 20, sige ingon niya di igsoon versikulo 18. Akong basahon mga igsoon, aron sila magatudlo kaninyo sa pagbuhat sa ilang mga dulumtanan nagailang gibuhat sa ilang mga Diyos, ug kamo makasala batok kang Jehova nagainyong Diyos ko. Tinaw kay no, tikstop magbuhat lang kag Diyos-Diyosan, sala naman gay na batok sa Ginoo sa iyang atubangan. So nakadungog ba ni mga igsoon, palihog ayaw na mo paggamit og larawan og mga rebulto, kay dili na angay sa atong Ginoo, kay masuko ang Ginoo. So ug nakadungog mo ni mga igsoon sa mga mensahe na gihatag sa Ginoo, inaagi sa akong baba, gitagaan ako sa balang espiritu aron isulti diha kaninyo mga igsoon, unta matin-awa ng inyong utok ug maginulsulta sa atong mga sala mga igsoon. Kung makasabot lang tani igsoon kaniya akong gibasa karon, pwede ninyo tun-on ni mga igsoon kay teksto kini, kay ako ra po ning nabasa diriya sa among mga pastor, kay sila'y naghatag ani aron tun-an og isangya ang mayong balita sa kamatuoran. So last version mga igsoon sa buhat 15, nag-iingon niya di mga igsoon, atong paminawon ang buhat 15. Unsa nag-iingon niya diri mga igsoon, paminawon nato ang pulong sa Ginoo. So buhat 15, unsa gingon diri mga igsoon sa 20, hinunua ato silang sulatan, nagadumilian nila ang mga hugaw sa mga Diyos-Diyos ug pakighilawas ug ang mga pagtintal sa unod sa mananap naluok ug sa dugo. So mao na gingon igsoon,
hinunua ato silang sulatan, dumilian nila ang dumilian nila ang mga mahugaw sa mga Diyos-Diyos. Mao nay gipasabot ri mga igsoon, ato nang wal-on ang mga Diyos-Diyos mga igsoon. So dili ni pangdaot mga igsoon na isulti lang nako ni kay mao ni ang gisulti sa pulong sa atong Ginoo sa Bible. Kung inyo ning makita sa pagbasa ng igsoon na wala ko nasayop, sa tinuod lang mga igsoon wala ko nasayop kay gibasa yun nako ni mga igsoon. Basahan lang ninyo ang buhat 15 o 20. So tin-og diri mga igsoon, no? Kung ato ni mga sabtan igsoon, unta I hope kung namoy mga Biblia da mga igsoon pwede ta mobasa sa akong gibasa karon sa pulong sa Ginoo na akong nalitok sa baba. Pwede po ninyo basahon sa inyong mga Biblia mga igsoon kay in-aw kani teksto ug masabtan. I hope kung makasabot ta mga igsoon, salamat ug dalaygon ang Dios.